Hello guys, maayong buntag guys. Huwebes karon. Ni ako karon sa nanay isang in guys. Doon may mga bisita nga gikan sa Cebu. Muanhi lang sila dira sa Valencia guys kay magpa-bless kuno ni Father Darwin. Matud pa nila guys. Ni anhi gyud sila og Valencia. Nangita sila og kahigdaan guys. Mao na nga usa sa among mga in, usa kami na bliss guys kay dunay taga simbahan nga niingon nga ana ako noy amo ang mga bay paabangan. So niya sila ani ron guys. Gabi na sila niabot mga alas 8 man tingali to. Pero daan na kining gikontak ni Ma'am Bilin. Alas 8 sa gabi niabot sila guys. Muna nga kara-kara na pugko ani. Mga kasagaran guys, senior citizen. Pila po plate is tricycle na rin? 15 raman. Oh, ibuta ra man ka ako rehipos ana ma'am kay ahong i-segregate man na. Kay og ahong ibutang og dakong basurahan ana mapuan kog kuot sa ilalom. Ma'am na lang. Oh, na itong kon kamay sako adto. A few moments later. Guys, karong higayon na ni anak ko sa barangay guys. Akong duty karon. Arang wana guys, pero naningkamot jud ko nga maka-duty sa barangay kay ako man katungdanan ni. O Jesus tumoy. Tuod man pagkatao daghan namig mga gis guys. Palagbukon man ako guys ang kutob nga musod sa among barangay. Trabaho lang walay personalan. Unsay purpose nato ni sud ta sa barangay? Sel number butang ipalihog. Sa mana. Apila na may sugalanon guys, nang snack nami. Kauban sa among tanod. O sa among kagawad. Malit mag-snack ang kagawad guys. Para sa among snack time. Kaya ba? Lagi natin gitagaan ng kuya.
working girl, guys. Snack time. Quick, mga quick. Oh, quick. Kaya ba? Nila, forward ko ng litrato. Ha? Forward ko ng litrato. Mangaon naman. Ako kipagupon mo naman. Hindi, nagutom nga. Lagi ang palitan. Iyaw ba? A few moments later. Atol yun guys, sa alas 5 sa hapon. Niabot na nga akong anak nga nanubig guys. Tulingan bawo. Tulingan burot na. Tulingan burot. Tulingan ka burot ba? Lamian na. Dili mo kay mabalagay ana mo. Kuan duguon lagi ko no. Bukaon ko no si Ma'am Amy. Madlok man si Ma'am Flor o kay kanang high blood. Bawal ang dugo. Kuan dugo. Kuan kana si Jed 2 kilo tana tulo. Tribet na molinaw. Tulo ka nang usa ka buk doy. Tulo? Tulo. Mga libo ko kapin. Kani murag alanganin siguro. Or ba alanganin ni dos ni. Sina alkansis biyahe asa rato sila. Silang bare ko nato daw sa kuan. Kanang tulong kilo kanang usa na. Tulo tag 250 750. Abot sa duduhan ang gamay. Kato pa duhang Gamay kani siguro duhan. ha? Siti 50 daw ang giso. Kilam day kilo ana. 250. Desa 750. Ya 15. Ilo ato pa nas kasada mahal ang gama. Tilos ipin na magbaligya mahal-mahal na. Mahal po nagtuwas di ay. Wa ka bulo-bulo sa tek dimi ka kuan. Asa? Aw dili ka pa sa tek eh. Dito tik may una naka kuan. Nay dawe. May pagunas tuwas day. Kay tuwas kay bukog man. Ang nakasistis tuwas kay dili pod kontra high blood. Pana liter ni kadto sa duko surog. Luga ang alas 2 ano. Ah dinigikan man mga ari si tatay ko ito to. Kadto mo mali ka bulo-bulo tate. Diyan mo may bawo may bawo. Kay. Pama ng gamit. Pagkata mo bitong no nagkawihan mo kag mana no kabuhi. Ino. Nakakisa